Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, adlaw na usab sa Biyernes, adlaw na usab sa atong pagtahod sa atong Ginoong Jesucristo. Pinaagi sa atong debosyon kang Senyor Santo Niño. Karon usab, segue, gihandom sa mga Agustinos, si San Alonso de Orozco, usa ka paring Agustino katsila, nga mao nahimong modelo sa pagigugma sa isig katawo ug sa pagkamalahutayon sa iyang vokasyon, isip usa ka fraile, bisan pa sa iyang pag-agi sa tag-as ka panahon sa depresyon ug spiritual dryness. Uban sa tumatag sa tagsa, ka mga pagapanguyo o katuyuan, nga atong gidala, karon atubangan sa Ginoo, nining Santos nga Misa, magampo sab kita alang sa mga nagantos, sa mga makaguol nga mahigayon sa ilang kinabuhi. Aron tinabangan sa mga panigingnan o pagpangamani sa Alonso de Orozco, makita unta nila ang paglihok sa Dios sa ilang kinabuhi, bisan pa sa mga kahiubos o kagul-anan na ilang nasinati. O karon maigsoon, maginulso kita sa atong mga sala, aron maandom kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluyan nunta kita sa Dios nga magkagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Dadon nunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kung kanay sa iyang mga tao sa lupa, Diyos langit ng hari, Diyos na pagkakagaw sa tanan. Nagkasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagdadaig kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Dito sa Kristo tungkol sa Amahan. Dito Diyos Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag sa sala sa kalibutan, kaluin kami.
Espiritu sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang Diyos. Ikaw lamang ang labing halang turo, Jesu Cristo. Upang sa Espiritu Santo, bilang sa himaya sa Ama. Amen, amen. Himaya sa Espiritu sa langit. Magampo kita. Amahan nga na sa mga langit, ilhonon tanamo nga Diyos ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahan namong Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuwa nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat tuban sa kahinangop sa kabata, sa iyang gingharian din hikanamo, ug sa pagdangat sa ganting agisaad, alang sa mga mapaubsanon. Kiniamong gipangayo, pinagisam Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bisan pa kung ang mga agalo nila mga magtutuo sama kanila, angay gihapon silang magtahod. Angay pagani nga mudugang pa kamaayo ang ilang pag-alagad, kay ang makapahimulos sa ilang pag-alagad, mga magtutuo raman usab nga ilang gihigugma. Itudlo og iwali kining mga butanga. Ang magtudlo og laing pagtulunan, inay nga muuyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong tinuuhan, nagpasigarbo pag-ayo ug walay alamag. Gikabuangan niya ang pakiglantugi ug pakiglalis mahitungod sa mga pulong ug musangpot kini sa kasina, pagkabahin-bahin, pagbugal-bugal, dautan nga mga katahak ug walay hunong nga panaglalis sa mga tao nga dili makasabot ug wala na magbaton sa kamatuoran. Naghuna-huna sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Hinuon, ang relihiyon makapadato gayud pag-ayo sa tao kung siya kontento lamang sa anaa kaniya. Unsabay atong dala sa pagkatao nato dinhi sa kalibutan? Wala. Ug unsa may atong madala inig kamatay nato? Wala usab. Busa angay kitang makontinto kung makakaon ug makabisti. Apan kadtong buot madato, mahiagom sa tentasyon ug malitag sa daghang mga binuang ug makadaot nga mga tinguha nga makayudyud sa tao ngadto sa kapildihan ug kalaglagan. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mao'y tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulag hinuon sa pagtuo ug nahiagom sa daghang mga kagulanan. Apan kay ikaw iyaman sa Dios, likayi kining tanan. Paning kamuti nga mahimo kang matarong, Dios nun, may pagtuo, may paghigugma,
mainantuson ug maaghop. Paning kamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo ug makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa pagsugid mo sa imong pagtuo at ubangan sa daghang mga saksi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ng mga kabus sa Espiritu, kay ilaha ang gingharian sa langit. Bulahan ang mga kabus sa Espiritu, kay ilaha ang gingharian sa langit. Nganong mahadlok man ako sa mga dautan nga mga adlaw, diya nga ang mga dautan magalibot ka nako. Nagasalig sila sa ilang katato, ang kahamugaway sa ilang bakan di mauy ilang garbo. Bulahan ang mga kabus sa Espiritu, kailang gingharian sa langit. Apan dili gayud makaluwas sa iyang kaugalingon ang tao, ni makabayad sa iyang kaugalingong lukat ngadto sa Dios. Dakura kaayo ang bili aron maluwas ang kiyang kinabuhi, dili gayud siya makabaton sa igo. Aron mabuhi siya kanunay ug dili makakita og kalaglagan. Bulahan ang mga kabus sa Espiritu, kailang ang gingharian sa langit. Ayaw kahadlok kun ang usa ka tawo madato na, diha nga ang bahandi sa iyang balay madako na. Kay ini kamatay niya, wala siya'y madalani ini. Ang iyang bahandi dili mo sunod niya ngadto sa lubnganan. Bulahan ang mga kabus sa Espiritu, kailang ang gingharian sa langit. Bisan sa buhi pa siya, nag-isip siya sa iyang kaugalingon nga bulahan. Taygon ikaw nila tungod sa imong pagkapahalaran. Apan mutipon siya sa pundok sa iyang mga katigulangan, nga dili na gayon makakita sa kahayan. Bulahan ng mga kabus sa Espiritu, kay ilaha ang hingharian sa langit.
Ginoo mana kaninyo. Anaasam kanim. Kinutlogikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaan ikaw o Ginoo. Sa wala madugay, niadto si Jesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan, nagwali sa maayong balita, mahitungod sa kingharian sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha katinunan, ug pipila sa mga babae nga naayo gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria, aginganlag Magdalena, ngagikan kaniya gipagula ang 7 kayawa. Si Juana, ang asawa ni Kusa, nga opisyal ni Herodes, si Susana, ug kapid-an pang mga babae nga mitabang kang Jesus ug sa iyang mga tinunan pinaagi sa ilang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw o Kristo. Maningkot tayo. Nasayod kita nga ang Dios gamhanan. O gipadayag kini sa atong Ginoong Hesukristo, pinagi sa iyang pag-ayos sa mga masakiton, sa pagpahawa sa mga daotang espiritu, sa paghunong sa unos, sa pagpasaylo sa atong mga sala, ug labaw sa tanan, pinaagi sa iyang pagpakamatay sa krus alang sa atong kaluwasan. Apan bisan pa nga siya ang Dios kagamhanan, gitugtan niya nga siya ubanan ug matabangan. Mao nga atong mabasa sa atong Ebanghelyo karon, dili siya nag-inusara sa iyang ministry. Dili gibanan siya sa iyang mga apostoles ug sa ubang pang mga babae nga nahimong ilang benefactors. Ug muhatag gayud sila tungod kay ilang na sinati ang grasya sa Dios ug nahimo silang mga saksi sa iyang kaayo. Dili kini nakapawagtang sa pagka-Dios ni Jesus, inuon gipaambit na niya kanila ang Dios ng gugma ug kaluoy aron mahimo usab sila nga mga saksi sa kaayo sa Dios. Ug isip pasalamat, ilang gihimo ang ilang kaugalingon, giabli nila ang ilang kaugalingon, isip mga benefactors, isip mga alagad. Nahimo silang abli aron makatabang sa misyon sa atong Ginoong Hesukristo. Ug nagalagad sila sa Dios, pinagi sa ilang pagtabang ug pagkat-on kang Jesus. Aron sa dihang moabot ang panahon, nga biyaan na sila, mahimon na gayud silang mga saksi sa makatingalahan sa Dios ug sa maayong balita. Kita usab dinhi, pinagi sa atong bunyag, sa atong pagtuo, diha kang Kristo, gihimo usab kita nga mga saksi sa Dios nung kaayo. Sa atong pagduol karon kang Senyor Santo Niño, gipamatuod nato, nga kitang tanan nakadawat sa iyang mga gasa, sa iyang mga grasya, sa iyang pasaylo, sa iyang kaluoy. Ug isip tubag sa maong gasa, kita karon nagpasalamat sa Dios. Samtang kita, nangayos kita sa atong mga panginahanglan. Pinagi sa atong pagtahod o pagsimba, ilabi na sa atong pagtambong karon ining Santos nga Misa. Ug unta sa atong paglakaw, gikan sa Basilika, tungod kay makadawat man kita sa iyang gasa, tungod ilabi na pinagi sa pulong o sa atong pagkalawat unya, gidapit kita sa pagsaksi sa maong Dios nung kaayo ug gugma. Ang pipila ka nato, nakatubag na sa kaayo sa Dios, isip mga pari, mga reliyoso, o mga madre. Panbase na ganahan pa, mauban ka na mo. No? Applications are still open. Ang pipila ka nato, nakatubag na sa pagsaksi sa maong gugma, isip mga minyo, o mga ginikanan, aron ipaambit nila ang gugma sa Dios diha sa ilang panimalay. Ang uban, alang sa uban, ang pagkikiusa sa Dios, maunay, sakto na. Bisan pa nga sila mag-inusara. Ang uban, nangita pa og namalandong kung asa sila padulong, marag floating pa. Uban gani, niyari na dinhi, tungod kay nagpatabang pa sila sa Ginoo. Aron mahibalaan nila kung unsa asa sila, wadto. Sama sa mga daghang nagpa-blessing sa ilang mga gamiton nila sa ilang mga board exams. Hasta ang sanina, hasta ang lapis, hasta ang eraser o sharpener, ipa-bless patanan. No?
Daga pag naigo, kay nagkupot pa sa ilang mga envelope. Pero kung pirmig ampo, wagi tuon, wagi hapon, no? Tuon gihapon. Panbisan pa nga nahibaw-an na nato ang atong mga tubag o dili pa o still searching pa ta. Dili unta nato malimtan nga ihalad gihapon sa Ginoo ang atong tagsa-tagsa ka vokasyon, trabaho o kahimtang sa kinabuhi. Aron mahimo kini sila nga pamaagi din ang grasya sa Dios atong masinati o masinati usab sa makita usab sa atong isig katao. Alang sa Dios walay vokasyon na naglabaw pa kaysa uban, no? Kay kining tanan nga dalan, pagkapari, pagmadre, pagminyo, pagkaginikanan, pagka-single, pagka-estudyante, pagka-teacher, kining tanan, tabla ning tanan sa Ginoo. Tungod kay kining tanan, padulong gihapon sa pagkabalaan. O kung kita malipayon o kisasing-kasing nga mutubag sa moong buluhaton, mahimo kitang bulahan pinaagi sa maong vokasyon. Kiniunta nga atong pagtanaw sa mga tawag nga gihatag sa Ginoo nga anhi kanato ug maunta kini ang atong tubag sa mga grasya nga atong nadawat gikan kaniya. Mao nga anto untang tumanon ang atong mga katungdanan sa atong katiningban ug sa atong simbahan ug ato ta kining tumanon nga kinasing-kasing way pugsanay aron makapahimot sa Dios ang kining paghalad sa paghalad pinaagi sa paghatag ug pagalagad. Dili unta kita magpadala sa matintal sa kalibutan. Ilabi na ang giingon sa unang pagbasa ang pagkahimugmaon sa salapi nga mo'y tinubdan sa tanang kadautan. Hinuon, mahimunta kita nga timaan sa bililhon nga grasya ug kaluoy sa Ginoo. Nga maoy makapalipay kanato ug makapadasi kanato samtang aniya pata nining kalibutana. Aron sa katapusan, makauban nato ang Ginoo hangtod sa hangtod. Kining grasya maong atong angay pangayoon karon gikan sa atong makagagahom nga Dios. Aron sa atong pagdawat sa gasa sa iyang kaayo, papaambit nato kini ngadto sa uban. Aron mudaghan pa kita nga magmaya sa mga kalipay nga ang Ginoo mo ay makahatag kanato alang sa atong kayuhan ug alang sa himaya sa iyang alan. Ug panalanginan ta kita sa Dios ug iyang kaluy-an karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Sa nalon sa Diyos ko, iampo mo kami. Manindog pa na. Puno sa paglaom ug sa pagsalig, magampo kita ngadto sa Dios sa atong amahan ug moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang simbahan padayong mutubo ug mahimong timailhan sa hustisya, sa gugma ug sa kamatuoran dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga isip katilingban ug maro nato ang atong kinabuhi sa pagtuo ug matag adlaw pangitaon nato ang Dios bisan diha sa atong mga kalisdanan ug mga pagsulay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga kabataan mutubo diha sa mga paagi sa grasya ug muhingkod ngadto sa pagkinabuhi sama kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton malig-on diha sa ilang pagtuo pinaagi sa paghiusan nila sa ilang mga pag-antos ngadto sa mga pag-antos ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi. Alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari, labi na ang order sa Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, mag-ani sa mga bunga sa kalinaw ug sa kalipay, didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo.
Ginoo kadaligugi gali. Langit ng Amahan, tabangi kami nga makasabot sa kahinungdanon sa panahon nga kami nagkinabuhi. Abliha nga among makasing-kasing alang sa imong pulong, sa ingon kanunay kaming magmabungahon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ginyong sakripisyo, dawato na ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawato na ta sa ginawa sakripisyo gikan sa ibang mga kamu, alaw sa pagdahil ng himaya sa iyang ngalan, alaw sa pagkapuslanos, tibuok niyang santos nga simbahan. O Diyos sa mga mahal, uban sa masadyang mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulo kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo. Himo ang akining sakrifisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nga anha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Alasam kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amalagibayaw matun sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matara. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon nimong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-iladihan ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayud kanamo. Si Kristo maong imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa paganhin niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan ngadha sa imong langit nung gingharian. Ug busa duyog sa panon sa maanghel, kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay, diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, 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 Panginoon, puno ang langit o kita sa imong himaya, usana sa kahinasan, usana sa kahinasan, usana sa kahinasan, usana sa kahinasan. Taygon ang nag-aangkin sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahinasan, usana sa kahinasan, usana sa kahinasan, usana sa kahinasan. Santos gay di ka, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas kay dugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napang, si Kristo aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip, nga ngayan, nga muatubang og mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo ang among Papa, ni Jose amo bispong tigdumala, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga himayaon, pinagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Itudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, ug busa mga haskita sa pag-ingon. Ang mawandang buwan sa mga langit, pagdayon ang iyong aral, hupot ka na mo ang imong gihaniya, matumarang imong pamo, hindi sa'yo tambayo sa langit, ang alanon na mo sa matagalaw, ihatag ka na mo karungat lawa, upasayluwa kami sa mga sala. Mayon nga nakapasaylo kami sa mga sala ka na mo, o di mo kami lugyan sa panulan, ininualawa sa kami sa lautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nakapabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Yesu Kristo among manunubos. Kayo managing halula, ang laong himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalik sa imong simbahan, ug sibos sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaka ninyo. Panam sa kanino, ipakita tang panaginig sunay. Pulau sa is kanagawatan sa mga kasalanan sa kalimitan. Maluloy ka kanaan mo. Pulau sa is kanagawatan sa mga
kalibutan. Hatagi kami sa kalina. Kini maong kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, diliwangay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo. Magampo kita, O Diyos sa mga mahal, nining santos ngay Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Virhen, mangita kami, unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubos sa panuwigon kaalam mo grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katiring banong pangalia, ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita, O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari o among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw ang among maligon nga malalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa mong larawan nga milagroso, dinhin ining mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sudo nga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong, sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi among salabutan, initang among kabubuton, linisang among lawas, santusang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mo'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isig kataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamang gihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapabsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang Santo Niño, sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dilyunta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, og magalagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo, uban sa mapaabsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna, sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo, ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among
kaugalingon ngadto siyang malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit og among ulog mga kamot, dili na makabuhat og kami maginusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasukugang mong krus, makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. O sa kanunay sa walay hunong, bisan pa sa mga kahuyang, mga pagisukamod o sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita, O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayog makadawat kamo, pangitag makakaplag kamo, pagtuktok o gablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayog, ang hatag sa imong Diyos nung gugma, aron kami maghigugma kanimo, sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulog sa buhat, o nga diligid kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himuaw Ginoo nga kami magbaton kanunay, sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili magid ikaw mubiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagbabarog, diha sa imong gugma, pinaagi na si Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, og nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua among mga pag-ampo, makatandog unta sa malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, o gihatag kanamo kanang grasya, nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo, o ipadalakan namo ang kalipay ug hinabang, aron kami magdaig kanimo, uban sa mahanog sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalausap kanimo. Ito ko ang inyong mga ulo, ug atong pangayon ang panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño, manalipod unta og manalangin sa atong nasod, uban sa kabunda sa iyang grasya. Mahagiya unta siya sa atong mga pangulo, sa dalan sa kangayan. Panalanginan unta niya ang atong simbahan, ug ang katuyuan nini. Dahasigon unta niya ang atong mga batan-on, ug panalipdan ang atong mga kabataan. Ug kuson unta kita niya sa usag-usa, inubanan sa iyang guhugma. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Yakat kamo nga malinawon ug bansay ang inyong pagtuo, hinumdumi nga ang maayong Kristiyano, makahimong maayong lungsuranon. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!